pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kung ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag o gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kung ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. May ngalagan si Kanginan Jefon Morales, and then may partner ka po diliran dito yan. As pita, always say a prayer. Pero diretso, larga. Aha, nga ito mga suwat ang pukiron. Tinadagan nito sa kalalaking, patago lasingan nga dinsyo. Tini, gibawatan ng dua sa radyo ni Ray Arliano. Kaiksunan na nga itong Cinder si Dinsyo. Kini sugal daghan gyud aning nambot nabuang yung mga tao aning sugal di gyud ikalimot labi na ning kaning online sabong pero karon nga gi-upgrade na ning online sabong kaning sa una tigbak kay karon online sabong na ana na nato makita sa TV mao nga na problema ko ani ngano na problema ko inani mga panghitabo na ko ay pre, din lang sa mga tabi. Murag nagguba na kung sista, pre. Ang saon mo na ito. Mau pre. Wala, gila. May tagay kanta-kanta. Ang saon. Tagay lang sa taon. So, yun una ni mo, ha? Di lang sa tam kanta. Tagay ta. Okay rin siguro na. Pwede ko. Larga. Pwede ka po. Suwayan ako kung sista, be. Ito kung sista. Guba mo ko di pergyon. Ay, yan na. Balik ko lang. Ay, day. Nagro, nga nagpuyo na lang mo dire. Wala may schedule ras buwangan. Waday. Pandemic man, pandemic. May hinuon, oy. Hala no, kanindot. Nakahatag yung kaayuhan ako ang pandemic. Nga nung taon maring nga nagsalamat mga kaning pandemic. Kaya wala may buwang. Sira naman ang buwangan. Oh. Sa una, di ko kitaan niya akong banang nga magkanta-kanta din. Nagkanta-kanta ba mo? Tama. Nagplano mo nga magkanta-kanta. Lagi day. Nagguba ang sista. Guba ang sista. Kita alis bay. Mabuntag, tuan na sa'yo na kaayo taras buwangan. Karon milagro kay na-affirmis bay. Oh, praise the Lord. God is good all the time. Ay, kabalaka day. Ay, sugod karon. Bago na ko, di na ko musuod og mga bulangan. Ha? Asa na magamusulod? Asa sa di mo pagsulod kay sirado naman. Mao bitaw dili ko musulod kay sirado. Abungot ito, hindi mo din suka wagid sa ayo. Ticho, pagpalit ito bugas pik, wala nag-isod ng atong bugasan ay. Papalit dito, tungalan sa sako. Okay ka day? Katong ganador ha. O, lagi, sige, arin ako day. Oy, pagdugay ha. Okay na, Christmas. Ay, bida. Sus, sakit kita itong dunggan ng kanahang dako. Joe! Oy, pre! Aray, pre! Asa ka pre? Ay, sos! Palit mo gas taon. Asa ka pre? Balik bugas. Abiyan ako ato kas isabong. Ha? Masa isabong? Isabong ko mo? Ha? Turbida. Huwag mo ko magdaag manok, pre. Ha? Yung isabong na ko, unsa isabong ko. Pupusta na ko, na yung manok. Mao gani. Yang ano may ingo isabong, ha? Unsa isabong na ko, adiramong kita yun, ay, dala, kilid. Ikaw ba? Dili, kabihan ba yan mo eh? Huwag ka kayo ba kung sa'y update ron sa buwangan? Ay, sa sira, lagi itong pandemic, itong na social distancing. O lagi pre, wadi ka kasabot anang isabong. Asa lagi tao na, di ba, unsa magido ang isabong? Unsa ni isabong na kung Kan na bang sabong pre nga na TV ni mo, magkita nga live. Ha? TV? Live? Oo. Tata ko yung tata. Nasa iskina sa ato. Bayad lang itas entrance. Unya, katan-o na kas duwa nga live. Unya, pwede po ka makapusta. Mo ba? Ano ko ito. Magian man na tulog. Dala. Ipakuyog yun ko ni Parimak ko. Yung mikuyog ko dito sa gingon niyang isabong. Kung dito, nakita ko yun nga. Awa may masuod, kayo wa may ka-entrance. Iguro may malili.
Kung nakita, yun ako nga naidaghang mga nananaw. Mao nga, sa pag-uli na ko, Di man taong ko naglaag-laag. Oy, din siya. Ganihan pa man kanilakaw. Pa man tayo alauna. Hapit naman alas 5 rodo. Mura man taong kagtuwa nagpalit sa buhon. panay ka na nakita ang ganun pa rin ako. Tabi may kadiyo. Nagtabi pa mo kadiyot. So sa ato pa, nagsabot asad mo nga mamuwang mo. Sa buta ito, buwang taon. Sigurado, padimik, magod. Kapag ay, usap na yung istoryahan ninyo. May tungos chicks. Sabot. Lakaw na ay, pagloko na dito. Okay, day, okay, day. Wagi kasi yura taon spirla ako asawa nga na aday buwang Stevie na ay sabong. Lipay kay ko kay wasi kasi yuran. Mga usahay, maskrito ko dito ay di ko nangid. Unya. Sho! Dincho! Uy, tingi, tingi! Tingi, ni tingi! Sho! Ah, Tika pustaron, tika pustaron. nailay bro? Na? Karong alas 3. Tama ba ba? Sige, dungan ka to ha? Okay, no problema. Densyo, Day? ikaw lang ko na ibayad dito sa kurinti, pi. Aha. Nanghuam na lang ko ni Marianet kay putlanan na tas kurinti. Patladan? Pilam day na. Putlanan na taong tadong. Muduhan na nikbuwan. O di ta kabayad doon. Waan na, putol na ni. Ay, kadalabang mga mamumutol, mga wagi batasan, mamutol, lagi mananghid. Punan pa, mabutong tag 800,000 ng pero na nato. Kaya ito pero na Day? 4,000 kapin. may Duol 5. Mga akong giwaman, 5,000. Bida no, dakuha na ito pero na nos kurinti din no? Dako mo lang. Kada atlaw ko nang gaandar atong washing machine kay mo ko na atong panginabuhian ang pagpanglabada. Unya umaputlan ta, patay ang panginabuhi nato. Mo na nga gisiguro gid na ko nga makabayad ta nang huwam na lang ko bahalag na itubo eh. Saon nga, huwag kita pangwartaron. Ana lang, maon lang gitaon ni Sulbad. Pagpangabungutang lang gitaon. Ngano siya na paday laing sulbad ani gawa sa pagpangutang? Kuan, mahalin pala yung naon ako dayo. Madawat pa rin printa. Printa rin na ako eh. Dapat na din siya ay di na namadawat ang naong mo. Ano man? Piti ka ng naong mo. Sa ito'y. Isogo ko sa kong asawa taon pagpabayan sa Corintis Beko. Nagdali sa taon ko para di may maputlan ba. Kung nga sa din naglakaw ko paingon sa ka bayradanas Corinti nakagi ko isabong. Unya. Sho! Aligri mo kayo. Pangaw. Di ka dumog, Sho! Oh, ligri mo kayo mo dira, ha? Ang sama ting, live na ting, live ting. Ting! Ting! Pili mo. O, Sho! Kaya naman, Sho, eh. Kaya gini mo. Yabi nung kalimot ka da. Kalimot bitaw ko. Ha? Lumot ka? Yan, ano naman ka din eh? Sugo ko pirla ting, bayad ko suga. Yan, di lang kang pustaron, ha? Nandot ba kayo noon? Hindot? Hindot, kining manuka. Kapilitag maayo yun eh. Sa atong pustahan niya. Ibaw ka. Ibaw na ka na ko. Expert na kay ka lang ko. Expert na kay ko, ani. Maayo kay kumutan na manok kung ako na yung pustaw. Daog na daan. Oo. Lagi! Ba? Sa di ka mabay na ko. Ha? Ay, kakapoy. Kadaghan pa sa mga labanan. Ay, kapoy pang laba, uy. Kapoy sa waswas. Daghan na, kapuya. Ay, ginoo ko. Ay, sa din siya na ko bawaswas at aning uban. Ay, kimurag di nagit madasa kong lawas. Pahuway sa ko, eh. Awa. Miyabay pa ka na ko, Dok. Miyabay pa ka. Kadaog na ang takron. Ay, daduha mo atong talisayon kay patay kay kulong talisayon oy. Duha. Sa usar ang takay. Pagduha-duha. Kay expert na kay kuhan. Di mo sa... Na. Ako na. Kanang sunod, Dok. Kanang sunod na sultada. Kanang puwa. Ha, Jesus. Kanang puwa nga manok. Ayaw rin bayog. Bayog na nun. Mari baro ka na. Gaayo lang baro ka na. Ayang kontra.
Kanang puti, awa, nindot kayo, nindot kayo, awa. Kuskan king naong, kuyo Unsaman, pusta ka? Kaya na akong pustahan. Tessa, ha? Siguro ka, ting? Ay, naunsam ni siya, umura siya kuy salig na ko. Oh, ikaw, bahala ka. Magkadaogan ni ko ron, ha? Mahay ka, mahay. Gwapo to, itong barog ng puti, da. Ng ugis. Mura ba na yung manok sa Pedro? Mura ko nagmarok. Bayar ba ni 40 taon, da? Istorya pa siyang gulingon. Mabay ka di. Unsaman, di ka di. Bahala na niya. Sige, habay ko eh. Pila may abay. Kuha lang, kanang saklibo lang ka. Ha? Kadaot sa naday. So, kumayo. Malores. Malores yung ginay mo. Sa muram kagway. Muram kagwa kasuway panari. So, saan? Pila mo di mong kwarta gidi ha? 5,000 taon eh. O, kan na lang. Ay, 30,000 man. 30,000 man ako ipusta, pero tagal lang tikag lugar. Pwede 5,000 lang ako ipusta. Imo ka ng 500 ka na imo 5,000. Para makadaog na, may mo ng 10,000. Mau ba, ting? Time para ko, kadiyot ako. Ako siyang tutukan ng mayong manok, ha? Uy, kani. Iyay, dutag na akong supuwa, kay na akong puti ba? Okay na. Kani puti. Muna itong pustahan. Siguro ka, ting? Siguro kasi ako lagi. Ako pa. Mapusta ko, ting. Pusta ko. Pusta tana. Asa naman niya akong pana? Wala pa magpabalik din siya. Wala magbayad sa kurintis buhol. Hindi naragit kito siya. Ay, tawhana. Asa man ni... Nga naman. Giti ay. Kaya pag kinsa sa nga tahuras gawas kung gawson be. Say ato. Nang pela. Nang. Ay, ikaw mong din ni Mikmik. Kung sa may ato ni mo, Day. Nang kanang gisugo ko ni Noy Adok. Asan ako no si Densyo? Ha? Nga naman? Kay matungis na ko no sila. Noon sa? Siya na lagi paabot dito nang. Oy, ing na nga wa diris din siya. May gilakaw pa. Kung ing nas adok ha, nga di na sa sige galgal sa kumpana ng tungit-sungits. Nga mong gina sa silang kasugarol da. Dagaw na Mikmik, ing na dito. O nang. Ako'y. Ako man no yun yaw-yawan. Di ba to? Yaw pa. Sige na, Syop. Ting. Siguro juga mo daw na pustahan na to. Klaruhan na diya. Siguro lagi ni Syop. Ako ba? Nayo, tanawan ko na akong... Tanawan lang ito pa to. Klayo, raspuwa. Ako kinaputi lagi. Tao kiliro na palit yung cellphone yung 9,000 kapit per bida. Ninduta ka na ko cellphone. Kana. Sugod na. Sige. Sige pa. Sige. Ay, bitagan yung pagdagan. Sundan na puti. Ay, pagdagan, oy. Basta na puti yan. Pagkauwaw na sa kaliwat yan. Ay, nagkimiki ng manok ng puti, Syop. Ay. Hindi ni Mayo. Agoy, wana. Hilap ka nagbayo for paita. Ay, pag inahag na ko ni Syop. Bayot mo din manok ka, Syop. Ha? Ay, Ikaw nung manok ka? One up. Nimitikik, over na sa'yo. Tinitlik ka na handa ko. Nisa. Wala, Syop. Usapa na, Syop. Ano ba nating, ha? Wala ba na barog, ting? Kani, tusig lang. Sige, ting. Huwag mo tusik, ting. Nag-iwir, ting. Patay na, ting. Sige lang, Syop. Pamawi lang ta sa sultana, Syop. Patay na ko, ting. Purbida. Ha? Wala ko yung kwarta, ting. Kasi wala kay kwarta. Pero maya naman ito kurinti, ting. Lasa, Syoy. Huwag ko kay baw nga bayot itong manok ka, Syop. Imo kang ingon nga suito kang manok. Expert kang manok. Sweeto kong manok, Syop. Pero kanang pagkabayot nga manok, hawak ko kay baw na nga, di bayot nga manok. Isugin na may buwang nga bayot ang manok, Syoy. Bidawa na yung bukal mong lana. Nasaban. Kay kadiyot, ha? Kay, nanaw sa ko dili og lain sultada. Umpusta pa ko. Mabay pa ka? Sino ka?
manifestation eh. Oy, Mikmik, may kay nakakabata ka kadali sa ragod. Ngano ng perla? Nakakita ka din siya, day? O pa di siya mauli sa inyo, anang? Wa pa lagi, mabita nang ngita ko. Dito naman to siya sa may buwangan. Si buwangan. Wala may buwangan, sirado naman tanan. Naamanggut. Nasa TV. Kanabang nasa eskinga, nasa may isabong man kuno na. Ang laro na sila manan sa TV. Nya, nasa mamusta. Kaya manggali ko na ako nakitisa ni Densyo. Basig daugan to na, unya nag-inom pa to. Isabong, animal nga din siya. Tinuod lang hadlo ko kong asawa taon, maong wag yung kumuuli taon na ng adlaw taon, kay napildi mo taon ko atong isabong ang kwarta, ibabayad sa 40 taon, pero wag yung sabas kong asawa nga napildi, lain akong giraso niya, unya. O sa may problema, pre. Pre, ikaw rin yung katabang na ko, ani pre. O sa ba, pre? Pre, wa man gyud may bawa taon ako sawa nga pildi ko sa sabong-sabong taon ng kwarta taon ibayad ako sa kurente. Mga wala sa taong muli taon ko sa mo ako muli dito taon ko silang piting taon. Unya, sa may kung talaga niya mo, pre. Kuan pre kanang gusto ko na ako nga tuon ako asawa na ko ang gitulis. Unsay nga, May sabang Mari pre ha, ilang sabat taon ni Mari mo. Ako sing non nga guild up ko, ug gikulata ko Mauba, unya. para matuos Mari pre nga gikulata ko sold up pero ba. Unya, pre. Sumagar ako, pre. Sumaga ako para naaboy makita taong bunog ba. Umutuo taon siya gihold up ko. Sige, pre, sumaga ako, pre. Basta ako saan, pre, ha? Basig imo ko ikiha, pre, ha? Wala lagi kaysa lagi. Di lagi. Sige na, sumaga ako, pre. Sige, basta kawag ko saan, ha? Ay, di ka ba, pre. So, gahias ng bugoy. Basta, pre, ha? Pre, kusga yun ba? Pero kanan di ko mamatay. Kusga lang yun. Sakiti kong mayo, ha? Pakaliti lang ka ng buragwa. Pakalitan na, pre. Oo. O, sige. Dili ko manangit, ha? Ay! Ito mo, pre. Mangalit mo nga. Ingun ka na di kakabantay. Sakit, ay. Oo, speakers, pre. Ikaw na lang. Oh, may kay na ulit na kaditsyo. Day, Doy. gihold up. Karaan na ng istiluha din siyo. Muingon day kang gi-hold up ka, gitulis ka, gikulata pag yung ka. Ha? Mo na nagbasog magang parimakoy. Imo ko patuhuon, nagikuha imong kwarta kay gi-hold up ka unsa no? Ug mo nang wali mo bayri ang kurente, ug mo nang naputlan tang animala ka. Oh, tit ko naglagot nimo. Ha, di pa ni mao. Imong gipil ka na sabok ang parabayan sa kurente. Layas ka ron na yun din siyo. Ay sig burn. Ha? Ay na ko pakita na imong naong animala kagatingan ko patay ta ang gawa ka. Layas! Diaper la. Palayas ko sa kong asawa ng putlan taon may kurente. Wa man ako mabayari taon kay saan na dam kuskalgal sa kong amigo nga. Pusta kay maayo kuno taon siya mupiling manok. Ang di mabayad sa kurente, pildi pa yun. Mga karon, niyar taon ko sa bayas kong amigo. Sa pagkakaroon, murag mauwaw mong kung balik sa mga. O sa mga kung buhaton taon. Balik ako sa mga, yung mga ko sa ilo. May kamo ko no be. Pero problema lang ko, pasiluon baka ako. Bida. Kula tahon sa kukusap sa kukusawa. Sabi ko buhaton, hindi palihog. Tabagi ko niyo be. O sa man ko mo ipasulti o taon. Dilsyo. Salamat kayo. Kuya Rick Bibito, good morning mo na Kuya Alden o si Kuya Kapitan Raymar Raymond. Good morning yung tanan diha. Sa tanan diha nga naman na to Ate Pres. Suki na tuntig paminaw. Ay adlaw. Salamat Adlaw kaninyong tanan. Sa tanan na to mag-isunan sa Kabisayan ug Mindanao labi na gyud sa Leyte, Bohol, Negros ug sa tanan gayon nga Sa mga Mindanao. Bisaya.
Mindanao Gulyat at mga suki. Oh. Katong mga sulid nga Bisaya. Oh. Abi na ko unsay sulid. Bisaya, Ate Pres. Adi ay. Okay. Nya, Ate Pres? Okay, og salamat sa tanan nga nag-maintain. Nagtumar karon og Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Plus with mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with garlic para sa mga high blood, cholesterol, katutasig sugar. Inom gyud kada adlaw ayo gigsipya ta katulos sa kadlaw inom. Sa buntag, sari pa ka magkaon sa imong pamahaw, inom na danog sa kakapsula sa Panyawan Herbal Capsule. Inikaw ni mong sad sa paniudto, inom danog sa kakapsula sa Panyawan Herbal Capsule. Maghapon ini kagabi. Sa dili pa ka mukaon sa imong kanihapon, inom danog sa kakapsula sa Panyawan Herbal Capsule. O sa kanang mga tao nga, mga kaigsunan nato nga nagpaluyo kanunay sa ato ang pinaka-best nga haplas ang Shed Element Oil. Thank you kayo inyo tanan. Kunya, di kita bauawan ni nga to ang Shed Element Oil nga ako yung endorso ninyo nga mao ni the best gyud nga haplas gyud pawas, panuot, panmaol, parkin sa kalawasan. Kay tinuod man pod. Bao bitaw nga nahimo ning number 1 kay tinuod kini muwagtag sa ato ang mga balatian external lang ayon di yung gimna kay kraot gyud. Ang nya kanang mga external lang nato. Kini mga panuhot, pamaol, parkin sa kalawasan, varicose veins, kani mga paso, kani mga kutos kabataan, the best ang ato ang Panyawan ana. Mauna nga kinahanglan na agi kay Panyawan sa atong bahay kay kanang mga emergency use only ba. Mauna yung pinaka the best kung manakit na ning ato ang agtang laban atong agtang sakit atong mga buko-buko. Haplasan na natong Panyawan kay the best kani. Nga ana raw palit sa butika, ha? Sa butika ra kita. Wa gyud tay laing palitan. Panyawan Set Liniment Oil na karon anha ra nato mapalit sa butika. Unya ang atong nagkaisunan po di ay ang toxin mao ni madaot sa blood cells sa lawas sa tao. Kung madaot gali atong blood cells mao ni inungdan nganong magantos ta sa mga sakit sama sa cancer, diabetes, hypertension, arthritis, cyst, heart disease ug uban pa ang mga balatian. Mao na nga kinahanglan inom gyud tag G-Detox Plus Herbal Capsule kay natural kini nga detoxifier. Tigwagtang sa mga toxin sa kalawasan. Natural nga remedy nga tigwagtang sa balatian ug puno pa sa nutrients nga mo'y makapalig-on sa atong vital organs. Aprobado kini sa FDA registration number FR 80715. Busaron mawagtang ka ng mga toxin sa imong kalawasan nga mo'y hinungdan sa imong balatian ug karon lig-on kanunay ang atong vital organs. Inom gyud ta batag adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog number 1 mutangtang sa Papa, moisturizer, lumoy, hamis, ang puti nga itong panit, muping-ping, kay hindi masilakan sa barang-barang sa adlaw, Chavars. Unya nga ito ang mga staff, ilabi na ni Ma'am Jeneline Aliera sa Guadalupe Carcar, Ma'am Emily Climaco dito na sa Norte, o ni Ma'am Sheila May, mga staff kini sa clinic ni Dr. John Mata. Salamat kayo sa inyong mga testimony. Nilang mga nangaligo diha sa Takuling, Oslob, no? Silang sapat. Salamat kayo. M.E.J. Lapira, Emerenciana, Vincent Onyang Cabanas, Bernardo Katipay, Apolonia Sinahon, Angeli Gargaro, Maricel Cabanas. Salamat kayo sa inyong paggamit sa Celebrity Contact Violism. Maintain lang ito, ha? Ayaw lang ilisi. O, dada. Mga niya. Kunyari na sa atong problema, Ate Pres. Itong sender ka rin adlaw gali. Dinsyo, Ate Pres. Dinsyo. Nadaot siya, nabuang ni siya sa anang Yan naman. online sugal. Ay! Kanang sabong ba online sabong mo ni sikat karon. Kanang Daghana kayong mga na biktima na mo komentaryo atong mga nahitabo atong mga uban dito. Oo. Basta kaning sugal di kini mayo bisan usa Dili, wa naman ga dakpunon ang sugal nga aktual no kanang mga kanang yung dili sa online. Pero kanang online maka-appeal nun bisag kinsa. Tinuod eh. Kay nga no bisag mga bata di ba makita. Mga bata ma-appeal ana. Maka-appeal. Tinuod Ate Pres, mga bata maka-appeal. May pamatong online kanang dili online katong kuan kay mga dago raman. Oh, kaning mga agent Ate Oo. Pres, kaning mga agent sa dana, og na kamoy kuan di pasud. Pero tungod og daa kay wifi Ate Pres, magkaduwa man ka. online. Oo. Kay naa may mga apps ana, tagaan kag apps, tagaan kag link. Makaduwa gyud ka. Makaduwa. So kung saon gyud mo. Oo. Yan, ang mga bata naay mga 300 400 Awa na. Isud sa Sugal. Gcash, isugal. Sugal. Oo. Mas may matong kuan arang-arang nagari to katong kuan gyud actual gyud di ba kadang mga kuan kay usa magtago-tago man na sila di ba? Pero kini free ang tanan. Kasi Libre gyud sugal. tanan. Oo. Di ba? Kuyaw pa gyud Ate Pres, no? Kuyaw pa kun pare atong nahitabo no ambot unsa gyud Mao ni tinuod to. giingong attorney Ate Pres nga dili maayo sa administrasyon ni
dili si BBM si Duterte kaning naunura ning sugal nga online. Dili gyud. Di ba? Naunuran eh. Oh, believe si attorney anang pagka amigo niya sa China. Kay og kita kikaway ta ng mga nasurat tinuod. Dili mahimo eh. Patay. Watay bout eh. Usara ta. Oo. Kanang maingon doon ay maingon nga kinahanglan kay kuan mag-inisog day. Di ka mo'y ato be. Oy, Ang atuwa taon siligan ungo rawa kwa. Unya, wala man nagkaluya na maron. Wala oy. Wala oy. Nagkaluya na. Wala uso. Naigamay ko Yan. uso kay. Ay, Bam! Tinuod ba ng mosugal Goliath nga mas dako ang PLD kaysa daong? tinuod na ba? Tinuod gina ba? Munta na lang ko kayo, wa man di manggod ko kaayo. Pero kung mag-widice ka, musugal ka nyo, makadaog ka gamay na imong kuano niya. Dako imong kuan. Undag dayon. Oh, undag. Dili kay hangtod sa imo ginang Na may uban masuko ug muundang ka. asa ko han kanang madyong. Pero sa buto rin, ibutan dahil sigot atang madyong. Kung sa buto ni mga kinira ako kwarta ha, kung undi table daan ko kwarta, di mo na. Diretso ko lang. Oh, sige. Ang kaning isabong ug kadtong karaan nga sabong dako kalahian. Ano man ba? Ang isabong makalangan. Kadtong karaan nga sabong dili makalangan. Nga naman, di man Kining magkala- isabong karon bisag nagluwag ka, pagkalimot kang sukgay, kay tanaw ka sa mong cellphone. Oo. Makalimot ka nga di kay gibantayan nga gripo ni awas sa Kaya gapon, kanang katong karaan nga sabong, ato man ka, ato man ka dito. Mas langay Mag-apong man Mas ka. lang ito ba mo kay Oo. mo pareha sa City Jet, City Jet. Oo. Una ka na kay Dritso na ka. Dito naman. Gawas og patiwas sa po. Ang kadtong karaan nga sabong musulti ko ninyo, butala nato kanong sa karaan gitawag kog tabo. Oh, kada Sabado na itabo dito sa among barangay. Kada Bernes na itabo kada dito. Sabado na itabo sa Dili probinsya. ka balangan. Kaya ang moadto nga manugal og sabong kanang manari sa karaang panahon, humanon una pagpananggot, humanon una pagpanguhag kumpay, humanon una pagpanagod. Pareha na sa isabong. O pero una man to stop. Ug imo gyapon mo ba noon? Di mo ra gyapon la ka. Pero ako man ang ilang trabaho. Ang kaning isabong karon, dunganon man niya sa kagdag kukuha ka dili pwede makamulili. Depende sa taong kung imong dunganon. Pero kung imong panon gud ang imong time nga ako sa ring manon una ko mato sa isabong. Ano ko ba yung awayon? Sa lahat ng pagkasulti at Pres, Dili wag yoy ba? ayo, Dili wag ba ayo. ayo? Kanang manok, wag yoy ayo. Ako, kwinta ko, Ate Pres ha? Kwintadas manok, ang pagkaon sa manok, mahal. Mahal Oo, ang mahal. pagkaon sa manok. Unya, napay vitamins, napay i-inject. Unya, imong pusta, dako ba kayo? O, may swerte, maswerte imong kontra. Oo, tinuod na. Ay, Dako kag pildi oy. Ako nakatsuway mo ko anang Sabong? nakabuhi ko manok Ate Pres kaya ato higayon na pangtagaan ko sa kong mga amigo. Oo. Tagaan ko mga manok, awahad, ako di man ko sugarol. Karon na nari ko, street gyud ako daog Ate Pres. Siyam ka daog. Oh? Street gyud na iniglakaw ko nako, niguli nako, tagutlog ko buyag ako na doon. Oo, anya. Street gyud na, siyam ka daog ha. Ang ako pusta 150. Bahal kay di mo ko sugarol, di mo ko ang ako. Agamay ra imong pusta. Mutan na ora ko sa akong manok nga makadaog, Makadaog. malipay ko. Oo. Ang bihag, makaon, mauro na ko Pero ang imuhang paliton nga... Mahal ba kayo? Vitamin, Oo, mahal ba kayo na? Mahal kayo, mao na. Unya, karon, gingnan ko, gumaya sa iyong pustoy. So akong gi-street, nari ko balik. Nari ko kaya akong mga manok binutan. Nanari ko, ang akong pusta. Dagawin ka pusta. Di na akong sugod og 1,000. Oo. 1,000, street ko 1,000. Street ton bitaw kong kaunsi. Bawas Pildi. sila ni bawas. Unsi pildi. Alkansi ko. Daog kong siyam. Nga tag 150. Unsi 1,000. Street pildi. Uy, dako alkansi. Ko abito ang nagpustaan ng Karoon ako. No, sabo. Si awa na gyud ko musuway na ako yung sa kamanok ro na depress. Tugtugaok lang taon na nako ini kadlaw. Diretso. Pito na katuig. Diretso ko lang. Okay. Diretso ko lang. Okay. Mas lupig ko ninyo. Kay? Inigpanugal ninyo, kapila mo makadaog, kapila mo makapilde, panalita makadaog mo, makadaman mo bihag. Ang ako pagpanugal, pertidyo ko kaalkansiha. Isang gina pasugal. Inigpanugal ako ni akong bisyo, Oh. inigulit ako, wadyo ko'y madaak, ako rang sa. Sige ko panglaki. Salamat naman na ating talaman noon. Tunay ko ang puzzle, tihon. Mga anak,
Ang atong A1 ug Sweetcares available now sab karon sa Servewell Pharmacy sa Ormoc, Leyte ug Butika Kayunda sa Baybay, Leyte. Samtang dinhi sa Cebu, ang atong A1 ug Sweetcares mapalit sa Diding's Pharmacy, Queen's Pharmacy, Majesty Pharmacy ug La Nueva Pharmacy. A1 ug Sweetcares, ang produktong tinuod. Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Magdato gyud ko tay. Kinahanglang madato gyud ko. Ug kun mahitabo na na, ipasiminto gidayon ako ang karsada gikan dito sa ubos lahos na hangtod sa asyenda sa mga muntalban. Ayaw lang sa palabig pataas pangandoy na ka. Kung usar ba kuno kataas ang lupad, mausar kataas ang lukapa. Ayaw ka bala ka tay. Di man ko mulupad. Mukat-kat ra ko. Mao nga inigbalik na ko sa ubos, di ko maluka pa kay manaog raman sad ko. What? Asawa ka ni Angelo? Oh. Ngano? May problema? Oh. Are you out of your mind? Tanawar ka ni mong dagway? You must be crazy. Dinoodang mo na bati ay isa. Ako siyang asawa. No! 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 Yes! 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 Why magbuot na ko siya akong buhaton o kung kinsa akong tahuron o dili tahuron. Ako'y balao din eh. Ang akong pagbuot mo'y matuman. Nakasabot! Hilasa ni mo manultis, ha? Mura mo kagway kamatayon? Shut up! Ikaw ang shut up! Oh, O kung sa imong pagsuo, ikaw ang pinakataas sa tanan. Ha, Pres, ayaw kumpiyansa. Kay kung langit ka, kilat ko. Never seen a diamond in the flesh. I check my teeth on wedding rings in the new days. And I'm not proud of langit ka? Kilat ko! Sugilanon kini nga mugitik sa inyong mga kasing-kasing ug muhatag usab og mga pagtulunan sa kinabuhi. Langit ka? Kilat ko! Tagsulat, Baby Omega Flores. Spinner, Jeffrey Gaboneda. Recording Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Lacorda. Laing dalit kanato sa RMN Drama. the one in our blood, the kind of blood she saved for